Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload ta mga listeners sa atong Palamay Drama Compilation Part 56. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners no, naalang ko ihangyo gamay. Atong mugbo nga ads mga listeners, pwede ba nga dili lang ninyo i-skip para tabang na pud sa ako mga listeners no. May na lang makatigom tag sintabos, dako na kay ng tabang sa ako mga listeners. Karon nag-edit jud ko mga listeners para sa mapaspasan na nato og upload sa atong drama para dili na mo mabitin mga listeners no. Pirmi na ta maka-update sa atong drama nya gamay lang akong hangyo mga listeners no. Kinagmay lang katong mga mugbo nga ads, dili lang ninyo i-skip mga listeners no. Para lang pod nga dako na kay tabang sa ako mga listeners nga makatigom po tag sintabos, may na lang makabayad ta sa atong wifi mga listeners no. Maski man og maggabian ta sa pag-edit nato mga listeners, kay usahay man gud gabian ko pag maayo pag-edit, usahay gani kadlaw na kay tinag-as man gud nga usahay ako pa yung balikon mga listeners, kay usahay man gud ma-copyright nga nag-upload nako ma-copyright sa ako na pud balikon og pagbalik nga lisod kaayo nga mag-edit lagi, sakit say sa mata nga nanangkamot jud ko mga listeners no nga ma-edit jud nako pag maayo, kay parang nindot niya parang maka-upload jud dayon ta nya ako lang hanyo sa inyo mga listeners, sinaot masabtan niyo mga listeners no ang katong mugbo nga ads mga listeners nga dili lang niyo escape, tako na kay ng tabang sa ato mga listeners nga makabayad ta sa atong wifi no. Unya ganahan na pud tag edit no sa atong mga drama ni maka-upload na puta ko na kay nang matabang sa ato no, kanang dili niyong pag-skip sa ads, dako kay nang tabang na to. O ako din basahon ang katong nag-comment sa atong last nga kuan mga listeners no, katong last na tong upload nga part 55, akong basahon na nag-comment no sa atong basahon sa atong comment section. Si Music Lover Mix, pa-shout out ko next upload nimo ay ni Dol. Maayo kay nag-upload na kagbalik Dol. God bless Dol. Salamat kanimo Music Lover Mix no sa imong pagsunod sa atong drama. Si Romy Boy ga-comment gapon is ay salamat idol na anajud bag-ong drama, nalingaw na pud kaayo mi ani. Salamat kanimo Romy Boy no. Pirmi gapon siya gasunod sa atong drama. O usahay gani manawag ni sa tuwa magpaluap no nga di na ka magmahay Romy Boy kay magpirmi na ta og upload. Og si Oscar Abayadog, salamat idol kay naka-upload na sad ka. Salamat pud kanimo Oscar Abayadog, pirmi jud ka gasunod sa atong drama. Dili na ako tas-on mga listeners, ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 56. Ako si Saldo. Ginaingon dili gid kapagantihan ning babae. Bisag usa pa nato kaharakab o kamahilig sa bugno ibabaw sa kama, away undangay. Apag mag-abot na daghang babae nga moy imong gipagantihan nga bugno nga way undangay, ikaw day dili gid makalahutay. Mao kini nitabuos ko kinabuhi, dili na ko mahimong may kalimtan. Mao ba mangita kag babae ka ng byuda do? Oh, pa. Ikaw manguyab ng daga kanang piyor nga daga. Kay humog ikong buwagan. Kay di magkagwanta na ko kung makigduran ko sa kama. Surrender brain kung di na ko undagang kumbati. Pida sa nimo. Di ba yan naman yung mag-ilis-ilis kag uyab do ha, Saldo? Ako pa ikaw, magbinyo na lang ka. Di po ko magminyo pa Wala po ko gusto magminyo. Labas tanan. Basig ako maasawa. Di magkagwanta sa akong kagresibo. Nga makigbugnos kama. Buwag di ka mi. Kataas mo sa nimog lahutay anang turjak, oy. Asa mong ka naliwat do? Diin makakaliwat. Embot bito pa Huwag mong kasabot ako. Di mo kayo matagbaw sa usa, nga 5 karaon. Akong gusto ko, uy, undang ngay. Hala, pagitang byuda. Kanang babae nga, ang bana dugay na namatay. Kay hambon yung kay na do. Sukol nagway undang ngay. Gikan ka ron pa. Gikan ka ron. Manghanti kong babae. Nga, dugay ng nabiyuda. Uy. Isura ng pangitaon ng babae nga dugay ng nabiyuda ba yoy? Mali gipangita na ko.
Para magkagwantan ko ba? Kanang buntag gay ba ngayon dangay ba? Ka sa di mo eh. Naman. Kataas ba sa di mo lahutay? Mga pila ka raon kayo di ay ang imong makuha pa soldo sa babae. Labing minus kid ka na napo ka raon sa babae. Niya, Ay. kinamot duha. Dosi tanan. Sige ko magtuon istorya ba yo eh. Kada po gyud. Uy, boy babae nga makalahutay ano eh. Napamagin sa'yo, mula pas na po. Dosi ang, kuan babae niya, ang kinamot, 15. Ay, yamat ra. Unsa man gid sekreto nimo ba soldo? Nga, taas mo kay kalahutay sa babae. Sikreto na ko. Di ko mainom. Kanang mahubog. Di ko mainom magpagkahubog ba? Kay, una-una na magdako na to anak, nahubog ta. Mas may pag di lang gid mainom. Mao ba? Bro, Matud pas uban bay. Makapagana man kuno nang muinom. gana good. Kana tingin ginagmay lang nga pag-inom. Ako di ko mainom. Kondisyon ko pirmi. Mura ko ganahan nagtanaw na mo gani. Ha? Buang na ka? Uy, unay eh. Oo, yun na. Kondisyon nagigay ko. Sige, gikap sa ganina gud. Ko itas merkado na. Na, Unsa man? kao tagbakasi og iho. Na. Mao day taas og lahutay kay hingaon day ka og bakasi og iho. Tinuod ka, Bedot? Lagi ba saldo? Nay kauban ako sa trabaho nga ilang silingan, dugay nang nabiyuda. O ba? Unsa ko din namatiyan siya ba na? Ang namatyan sa bana bay, turjak raman. Uy, ano good? Ayang bana, hini kay ibabaw sa kama. Pero, og sumagay kuno sa asawa og dog pirmi. Mautong namatay oy. Kay, giatake man sa high blood. Amaw ni mo, ay. Lagi. Ay, dada namatiyan, dili turjak. Ay, Dog. giatake man ang bana kay, nahibaw man siya nga, nagbatudyak og lang ang asawa. Turjak yapoy namatyan oy. Ipaila-ila ko na babayan na, be. Gusto ko magigila-ila niya. Bedot. Sige bay. Kuyo ta sa bayo niya sa akong kauban. Kay ka mo lang istorya. Mao ba, bay? Ubay. Grabe ka na si Gina, oy. Human siya na biyuda. Huwag pa lalaki nga nagdugay sa iya kinabuhi. Biyaan ka pa siya. Oo. Dili kagwanta ang laki niya, eh. Kay gusto mo nang bihana, uwi undang, ay. Kambong na sa kama. Tira. Kana. Siya. Siya nagipangita na ko, bay. Sige, bay. Iila-ila ko ng Gina. Sige na. Sige. Mauto ta sa ila. Nagpautang man na og mga pahumot sa lawas. Samot. Mudiskarte ta og utang-utang. Tana. Atong-atoon sa ila, bay. Kuya ko may Christian. Gusto sa kong mutanaw ng babayana. Sige. Tana mo. Kay ining mga ulasa. Nanaroon siya sa ila. Tana! Mao pa saldo? Mo palit ka og pahumot na ako? Kada ko ba ni Bihana. Aw, Mara ko makaon ka. De Gina kanang dili ko mangutang eh. Kan palit ako. abi mo saldo. Ganahan ko nimo ay. Bisa tan-aw ko nimo no. Taas ka og lahutay sa amaw. Ngi gabudag sa iko ha. Husto ka. Dagan ang babae nga, may biyaan ako kay di kagwanta. Sa gusto na kong lahutay way undangay ba? Di kagwanta. Ay, kun mao. Parison di ay ta. Kaya ako no, namatay ba itong akong bana. Giatake sa high blood human ko niya mahibaw nga. Nagpatorcha kog lain. Ha? Uy, naimaguto siya, uy. Og ikaw, ganahan ko ni mo salto. Parisan kita no, ha? Ikaw sa babae akong gipangita, Gina. Ikaw. Unya, o sa may huna-huna ni mo, ha? Aba, karang gabi eh. Buraks ta. Balik ko din niya. Mamisita ko ni mo, buraks ta. Dugay na kayo ng gabi, uy. Oh, ha? Karon ang gusto na ko. Bisag Ay, wa ay. ka pamuti kasi mong ipati, gisugot ta na ka. Dali, ta na. O karang? Manot Yan, pamut- tas kwarto. Ang pamot ni mo. Oo, unya na. Indapyan sila. Ta na dayon, sal. Gina. Kana. Sige pa, sal
to lagi pa. Sigon. Oo, gaon sa day ka. Kanina. Ipon na. Oo, ipon to na diha. Oo, tanda ngay. Oo, buntag kay ta sa to. Ano yan ito ni Patya? Ano sa buhay O si... Magtagay tali. Magtagay sa. Sal. Uy, ay. Uy, hilak kayo. Hilak kayo. Mga matay. Sige. Sige pa, Saldo. Tirahin! Bombahe! Nayagan gitawan. Hegan ay. Buntag na, Sal. Paulit na, uy. Ah? Ayag na hapit ang adlaw. Ligod. Uy, uli ay. Usab ta. Patay. Uy, undang ay. Kapoy na, uy. Hanggang na ko. Tama na to. Masambang na ka. Uy, undang ay. Uy, undang ay. Uy, tay undang ay. Mga matay. Usab ta. Usab. Piha. Tama na. Mao ba? Surrender si Gina ni mo Besaldo. Oo. Surrender ay. Lupit ako sa hutay ay. Believe kasi na ko ba eh? Lupit ako Gina. Kung maon na bay. Di ko ka basta-basta. Kay gilupig ni mo mabay nga. Mao akong nailhan nga. Labing taas og lahutay babos ka ma. Ako na ko na. Og karon ko ng Domingo, nadun ko niya nga to sa mga igagaw niyang mga byuda sab. Iya kong ipaila-ila. Nakadungog ra ba kog tabi bay. Nga kana kuno si Gina ang mga igagaw sa gunoan na byuda. Kay ang mga bada namatay sa turjak. Ug ang uban pod mga byudang buhi. Buhi ang mga bana pero milayas. Milayas. Kay wa kagwanta sa agresibos turjak eh. Mo bilay bay. Mga kulba sa kaliwat ng bayana, si Gina. Kulpa kayo. Ang kuya o na bay. Kung tabangan kasi yung mga kaliwat. Una lang. Mandok. Palinyahon ko sila. Wa. Silang tanan. Malinya sila. O kung gusto sila nga ilagong tabangan, di ko masipog nila. Sige, way sipog kay. Mga matay. Bay Saldo. Uy, pagkadaghan ninyo, Tracy mo kabok. Uy, Tracy, usad ho, Tracy, kadaghan ninyo. Kaysa tayo, ila-ilatan ninyo. Kuan mo, mga biyuda mo pulos? Yes. Mao na Saldo. Ug dugay na kami mo makatilaw og laki. O mga ba? Salamat nga gidaka din ni ikaw, China, ha? Matagbaw yun ni ini, Roy. Yeah, hinduta ini. Hinduta ini dagan, no? Kaya naman lang, gilang. Tagsala mo, ha? Ha? Di ta mo sibugan. Sure? Oh! Tagsalam. Kasi una nyo. Tabangan Kasi una. siya. Sige. Tabang. Hoy. Dukon ta ninyo. Pagpuyo una mo, ha? Ako may muuna og tilaw niya. Ug human ako, kamoy sunod. Sige. Tagsa lang. Di lang ta magdungan, ha? Di ta mo sibugan. Laga. Okay, ako yung una. Okay, hubo. Lan. Muni pangita. Linyal mo ba niya? Linyal mo na. Paabot naman na. Linyal mo. Hubo alam mo daan. Hubo daan tanan. Wow! Super, ani! Kung niya akong gusto. Paghuwat good. Magamit ni ma nagkadako. Di ba nagkaw? Ay. Ani mo? Tagsa lang. Sige. Tagsa. Tagsabaw ta adik Uy, tagsa lang. Ay, lagi doon ka na. Ay, lagi doon ka na, Litse! Unda. Hindi na kasabay! Dungan man. Hoy! Unta good town! Iunta ngayon, oy, mga matay. Dalian na ninyo mga agaw. Kaya ako na siya mo ripansin. Dili na siya buhian kung dili mo mulagong umahutsan sa lana. Diba? Di nagulit siya! Kung lahunungi, ang nakuyapan ko sa kakapoy. Ika na to, milaylo na ko storjag, oy. Tagam na ko.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Titoy. Ginaingon, bahala lang maulit taong guwang kaysa maminyo og babae nga dili magkamaw mosabot. Pasakita din ni Minyo nga palami ay man eh. Mao ning nitabos kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, ako'y naluoy Titoy manoy. Pananglit maminyo na siya noon sa kahay mahitabo. Naunsa ka ba ya? O pagani na mangulitaos Titoy? Naluoy ka na niya? Unya na ka maluoy sa imong anak kung makakita na siya babae nga iyang pangasaw-unon. Titoy, humada ka diha. Oh, mana. Manang kaligo. Mana. Gamit ka ba? Isos, pastilan ginoo ko, Titoy. Nganong ka ba? Nasa ka ba ya? Uy, ulitaw ka na. Uy, buti ni ay. Itapis ko ng tolya sa mong lawas. Nagbul ka pa ya. Di ka maawaw. Mauwang ko ni mo nga. Mamamati ka. Ulitaw ka na, uy. Gawas pasad. Tabone na ang gamitin ni mong hinagiban. Di nakapatay babay. Uy. Pakita ko na, be. Pakita sa imo hatoy. Ano ba to uming gamay ng imo hatoy, be, toy. Gool kay ko ini. Ngano nakaangkon ko ini gamay kayo? Be, asa ko na toy, be. Nilay. O nya, nakasuway naka-jackling, toy, ha? Jackling ba? Wa pa. Uy, pag-jackling, oy. Dakol na. Pagutang mahirin ng jackling ni mo. Uy. Asa ni Bogday? Sige, unsan ako. Kahit doon, pero huwag na ko. Mali pong size. Extra small. Hi, Toy! Ay, karoon. Mato pang Nisa. Ay, karoon. Hi, sad, Nisa. Oo, pang akong abay. Noon sa taon, guys. Titoy, kanus aman ka mamisita na ako. Ha? Kanus aman ka mo ato sa amo. Kaysa pagpaabot naman sa nako ni mo. Oh, karong gabi, Nes, kuyong ni Ariel. Sige. Magpaabot ko ha, Titoy. Bay, pahamak man ka. Uy, ning ano ta silang Nisa? Ayun ko mahayi eh. Dili ka pa ana nga. Makauyab ka na. Sa ha? Mayo! Nisa! Nias Titoy, mamisita ni mo! Nes, ano ba, Nes? Kuyong mitulo, Nes. Dali, Titoy. Dayon. Sige bay. Diyan ka? Bay. Bay, asa mo? Asa mo? Ay, kunin yung biyahe, uy. Ay, asa mo, uy. Sagdi na lang ko tong amigo ni mo, good. Wa mo ko magkinahanglan niya. Wa ko magkinahanglan nila. Ikaw may importante, Titoy. Dali. Ato tas among taas magsulti. Abi ni mo, Titoy. Ha? Ako lang usa karon din sa amo. Kay to aman sa probinsya nga akong mama ug papa. Fiesta man ko dito sa yutang natawhan ni papa nako. Unya. Uy, Nisa. Uy, nag-ikaw pa akong full adults, uy. Naman ka. Sagdi lang ko. Ako ra bitaw rin usa din sa amo. Aw kita ra daing duha, Titoy. Uy. Nilihok si Junior. Nisa, ayo. Ganahan ko di mo, Toy. Nisa. Ikakos ko di mo, Toy. Ako kong kipaganahan ko. Nisa. Ihagit ko ni mo, ha? Ihagit ko. Nisa. Nisa, hindi tayo. Wala gusto na ako sa lalaki. Mulapok tayo na. Nisa. Tamis lagi ni, no? Tamis. Sorry. Agit ako buhay niyo, no? Agit.
Iyong gipahigda. Dili ka ko kunta ka. Dili ko masukop dito. Go. Basta. Basta. Sige na, Toy. Sige na. Matod ko. Go. Kunan ako dito eh. Naan naman. Nasuot naman na. Ha? Unsi nasuot na? Isa lagi ng ako si imo nasuot na. Ini day, ang ganda ni. Sure diha, uy. Nasuot na. Wa mo lagi ko na-feel. Ang ja? Bida do, no? Usa rin mo ha? Murag tuko sa box ko gul. Pag sure, usay may na-feels this ha? Wawa na ko lagi. Ay, naun. Mugahi, di mo dako. Naunsa man tal pag sure taon, oy. Sure kang nasuod gyud rin mo. Sure? Sud? Basing lihay. Ha? Wala lagi. Unya, wa kay na fi. Why the feel si this pambida? Wala lagi. Sige, balik. Ay, ilagso ko halan, no? Dinhi ka lang. Asa mo ka? Sinisa may ako interviewon. Sus, murag yung toothpick. Unsa ko, natango? Kay gamitan lang kong toothpick? Mura siguro kang ngipon na toothpick. Forbida. Pag sure yan ay wak yung kayo na feel. Sure na sure, good ko. Bisag murag tudlo. Oh, bisag gamay. Hala, Ko'y na-feel. Gamitan niyo. Unsa man ni baroy? Goat's eye. Huh? Baw kayo sa. Gamitan na. Aron makaingunas ni sa nga may na-feel na siya. Ipit yung kuba. Nisa. Hagito di kagbalik. Maka-feel na lagi ka. Ayaw na lang, Titoy, uy. Mamugos man ka, uy. Sige na, Nisa. Promise. Maka-feel na ka. Sana. Feel na ka. Gidog sa. Di man tanga. Atong giskastipan mo yun. Palistik ko. Tanang bubod ni ay ni. Tanang... Siya matang. Di matangtang. Nagdat sa. Nakapil na ka? Pero murag pilok pa din. Pilok na ni. Ay, parang... Kasi matangtang na. Matangtang na. Ako nagtanda. Daan pagod ko. Igamit ka ini. Nalaksi. Nangyati. Kailangan ko ini. Goat's eye ni dito eh. Sa eye ni. Biram na ni mo. Muna may butag Scott Steve, ana. Ako tiko gada birban gani para mapugngan. Birani mo. Pero nga nang kailangan kainin isa. Nagkasuloy na kainin Goat's eye. Ha? Wala ko mamugos. Pila na kababaya, may agis kong pagkalalaki. Pero managsama sila comment. Huwag ko ka-feel. Bahala na matiguan ko ulit tao. Di na ko mga babae. Kaya, hindi sila maka-feel. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Laura. Ginaingon, kung napunta man sa laing mga punkto ng imong bana, kung unsa hinungdan, ang imong kaugalingon ang pangutan-a. Mo ginay nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikaw. Ay, salamat taon. Nang hakat na gyud panoray na akong uyam. Mingaw na pay ko niyo, uy. Unya, ako niya siyang ingnon nga magpakasal nami. Gusto na gyud kay ko magminyo. Ang akong cellphone. Kisa maning nanawag? Uy, ako may uyap. Si John Foreman ni. Nag-follow up tingali ni kung asan ako napita. Hello, Dong. On the way na ko. Nagsakay na ko taxi. Day, Laura. Balik lang una day si mga akin, day. Ha? Di ako karoon sa ospital, day. Nagatod ko sa kong igagaw nga giatake, high blood.
Mao pa? May gihatod sa ospital ang imong uyab. Oo, ma. Excited naman ta kay ko nga mag-date me. Ngano siya pamangyoy mihatod siya igagaw sa ospital, uy. Igagaw raman ta sila. Wala igsuon tong yung igagaw nga mohatod sa ospital. Ay imo untang gipangutana sad. Nalang sad ma, uy. Abi pa lang diskumpiyado ko. Kada bang imong uyab ba? Wa ka na laing uyab? Ma, nga nang nakasulti ka man, ana, ha? Kining ako pagduda lang kay sige magkuda siyag balibad kung makig-date kaniya. Hindi usa kahikayon, ma, nga. Nagkita mi, nga ayang liog. Dunay chikinini. Pero ingon siya, agira ko nuto siyang kuko. Kinautan ako nun niya. Hala no. Maayo ra ba nagtrabaho sa June 4? Di gina makabsa sa kwarta. Apan kun mauman lang gani na nga duha mos iyang kinabuhi, aw mas maayo pag imo na siyang buwagan, uy. Mapin niya. Kapoya, oy. To karawang ginang akong nahimo da. Alangan og dili ka magawasan og katulo nga maay kay kumukit-kit sa imo, ha? Nalibag na ako nimo. Bilib ko nimo. Mas ganahan ko nimo. Kung ako ginang imong lipayon. Bahala og dili ka magawasan. Basta ako lang magawasan lang. Happy na kay ko. Kwarta, be. Ha? Oo. Hatagan ti ka kwarta. Kay mas happy ko nimo kay sa akong uyab. Nimong amiga ba nga si Laura. Ato Happy ko kaya nimo. gid ning gilimod kang Laurang atong relasyon. Gawas ka kami, kailasad sila sa kumbana. Di ra ba gid makigbuwag ang akong bana kay dako kay tong iyaha kay sa imuha sad, uy. Oh, Lucia. Uy. Akong cellphone. Si John Flor ganit ni. Di na nagnako tubakod pa. Iubos ko niya. Oh, sigaw na to yun ni. Hello, gaw na to eh. Ikaw Laura, di ako karoon sa ilang bahay gusto eh. Di ano rin, ay. Kid lockdown, bida. May gusto siya ipangutanan mo, okay na ka? Ha? Unsa may ipangutana ha? O nganong naghilak man siya? Kaniyot. Para ka mo yung istorya. Ako na hatang cellphone, ha? Ako na istorya, ha? Sige. Day Laura. Day. Oh, Toy. Nga naman ka, nganong naghilak man ka? Day, suod maging mong amiga sa wasawa, day nga. Si Lucia, day. Huwag ka ba'y namatikdan niya, day nga. Ado na siya kabit, day. Ha? Si Lucia doon ay kabit? Mani ang pagtuo, day, Laura. Kay kadaga na siya maulis ba, day nga. Doon ay chikinini, day. Unsa? Toy, wa man ko'y lingaw ron diri sa pay. Muanha ko diha sa inyo, ha? Ay lang pagbiya diha. Ay lang pabiya si agaw na ko di ay ba? Lisod na nga, muanha ko diha nga kitarang duha sa inyo. Basig doon na niya marites ba, makakita na to. Ay lang pabiya si agaw na ko, ha? Kung tinuod man gani nga may kapit si Day Lucia, tambagan ako siya nga buwagan ng iyang kapit. Kabuutan na siyang bana, yapang budian. Dong, likoan na iskina, dong, sa too. Mao yun yung pagtuo, babae. May kabit ako ni mo sawa na unsa. Bay, mauli gina, bay. Di buong man lang yung gubay. Kaya doon na siya doon na siya kwarta ba nga, libo kapin. Ya, usay, 2,000 kapin. Gabaya na. Kamay ra ba yung taon ko og sildo, bay? Tindero ra ba ako sa usa kag hardware, bay? Ilang. Kita mi si mo sawa. Tabagan ko na. Pero bay, pananglit pa. May kabit si Lucia ba? Niya mo abot sa punto nga makigbuwag na siya nimo. Usaom na nimo imo. Di lang unta na may tabo, bay. Mahal kay lang ko si Lucia, bay. Siya ang inahan sa bugtong na mong anak, bay. Si Lucia? Oo, si Lucia. La. Daw na to, napakadya, daw. Nagaw eh. Suon na ko higalang ang igagaw na ako sa igagaw na si mong asawa di ay dili na igagaw. Okay, dai, ari na rele. Suot na rele. Sige
Dara ko rin isod. Lele. Iyon na kabay ha kay kanaogon na ako igagaw. Ha? Mao pa? Dili kay makausara kay gayon nga nakita nimong imong asawa nga dunay chikinini o makadaghan na sab ka makabantay nga doon na siya kwarta? O, day Laura. Maray pagiging nun day no. Abi ni mo nagsama mo sa istong nagiluiban sa mga pares ba. Ikaw sad kita sa chikinini nga yasbugan sa imong bana, di ba? Oh. Pero bana to mo uyab to mo. bana uy, bana, unsa ka baya? Pero no, kinira ikatambag na ko nimo. Uyab pa ni mo, day. Uyab pa na di mo. Di pa rin. Feeling na ko ako mang bana. Sige ay. Sige lang. Kasal naman na ko ang namo. Onya. Bitaw kaning tambag na ako nimo no. Kung may kapit man gyud ang imong asawa, ayaw gyud din taon pagkutlo kinabuhi ha. Kay musamot nga mahimong luoy ang inyong anak. Paita, oy. Sama na ko. Kung tinuod man gyud nga may laing uyab si June 4, mag-ampo lang siya nga di nako siya masakpan. Kay kung masakpan ako siya uban siyang kabit, di man day lagi nako siya banas. Siyang laing uyab, diha dayon, buwagan ako siya. Mangita sa kong laing uyab. Bitaw ako dako manida. May ang kabit ang Lucia. Kung sa di ang uyab sa akong agaw si Laura. June 4 day, forbida. Nood sila sa putil labing pa kayo nagagbayay. Naghagwa ay pagduha. Huwag kalibutan, videohan ako sila. Magbalik ko sa parkingan ako sa kumotor. Og, mauy una kong adtoon si Bay Istong. Uy. 40 taong hilakang Bay Istong taon nagpakita na ko sa video taon. Sigaw Laura, siyang sunod ako adtoon, be. Pakitoon sa nakuha ni. Salbahe siya, June 4. Gigkuba niya ang kaminyoon nila ni Istoy o Lucia. Istoy yun na siya o Istong? Istong lagi, sabi na siya, oy. Lipog ko na yung nganda, pero luoy yun na siya. O si Lucia, pati siya. Kaya nagpadaan siya sa kwarta ni June 4. Kwarta? Naibaw ko, kwarta riyang giapas ni June 4. Pista kay ingong kwarta, oy. Litaw, biya June 4. Lamay, yun yung karinyo sa litaw kay sa minyo, di ba? Di ay? Oo, mas lami, oy. Lami ba, Roy? Ako sway ko, litaw mo ko. Badi ha, oy? Agaw lang. Mura lang kag ulitaw. Ulit ka nga taw. Ay, ko. Nay man. Sampa na gawin. Uy. Taw ko, oy. Pero bitaw ka, oy. Love lang yun na ako siya. Mo nga, agwanta ko. Gidako na ng iyaha, bisag igo-igo ra. Nya, unsa may na ni mo? Kay ilaman mong gibudian. Ha? Bounce me. Maayo kay mi. Bounce me. Adtuon ako sa Istong me. Hala. Hubo man ko na ni mo teacher imam please. Uy. Bala. Nganong nangapit man imong asawa? Uy, sa kong uyab. Nawa raman katunga tong iyahas gidako na ng imuha. Lami agad anak. Lami, day. Oo. Lit. Ay! Di yun mahimog, di na ako pahimos tantong. Kadiyatong ha. I'm wala. Ako sa niganahan ako. Ako kayo. Lantaw ning babaon taman ni mo plaster ko. Uy, mutilaw ang sakit. Nabili ako ng akong nakapaat. Guy! Dito ko may pati og tumang takpawan sa sex. Ba ni Istong? Man masayad si Lucia og John 4 nga may nahitabo na mo ni Istong. Tuko kay siya. Kay mga mabudhion ko numi. At sa diyang ipakita na mo sila sa video gikan ni Natoy, igo na lang sila sa pagmahay. Ibuwagan ni Istong ang iyang asawa ug ako na iyang kipuli sa iyang asawa. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dolor. Ginaingon, mas maayo pang magbuhi kog mananap kay mabaligya ko pa. Nung kang magbuhi kog bitin, nga bisag gilawgan ko na, paakon ka pa.
Mao kini na itabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Brownie! Charcoal! Paghilom ragod mo! Oh, miss? Unsay ato nimo? May mga yuto. Oo, kaayo ko. Kadit ha. Magkuha ko. Daghang salamat. Tagadiin man ka, miss. Murag, kutas man kayo kang tanawon. Gikan pa ko sa Mindanao. Misakay kong parko. Mitago ko kinahadlok ko sa akong kapuyo nga makitaan ko. Di na ko mabalik niya. Iya kong dapatan, permi. Katapusan niya pag dapat na ako. Wala na ako magwanta. Dapat ako niya mapatay. Ginoo ko. Unsa man imong sa imong bana? Sobra ka siloso. Bisag kinsang lalakihan nila yung silusan. Gibunog ka niya? Perting mamunog ba na ha? Kining mahimo pang mohangyo. Anhilang ko nimo. Nagpamid lang ko. Bisag dili ko naman sulduhan basta magkakaon lang ko. Patakab ka pa sa kang waka ba kailaw, waka ba suhito Dulor. Sahi ra bagod kung ako'y naingon ana, Ronald. Baka ako na mabayana. Yun siya. Mambunog ko na yung bana. Pero, niyo sa kabunog, wa ko kakita. Bitaw, no? Hastapot ko. Wa ko'y nakita ang bunog sa iyong lawas. Gawas lang anang kahugaw niyang sinina. Sagdi na lang. Ang importante nga nakatabang tagtaw. Ay! Hala! Sorry, naligo na karon. Kanuktok! Kaapoy ni mo. Gali ka uwapoy. Angay mo po nang ipanghambog kay dako man. Kaga pa ba yan, ha? Aka. Kita gisa sa kuha na. Uy! Believe ko kay mo ito magkagas is. Kinala na ba ng is, mag-hold ka. Kay, takikita ko. Ako lang panlawag sa mga ero, Dulor. Salamat, Ronald, ha, kay nilive di ay ka. Sige. Ang mga iro, ha? Lawgi ba yun? Lagi. Ato na ko, Nald. Sige. Tuan Dulor. Ang timon niya. Ay, si Dinya. Nas bintana. Amo, ni babay pa na ako. Nagngisi. Gaga. Pwede ka gaga mabayana. Hapon na siguro ko mahuman din, Nald. Sige lang, Dulor. Take your time niya. Ano di ka na magbalik-balik sa is. Ronald, ngano ka? Buhi na, nabuang na ka. Ronald, uy, naunsa man ka? Yutong man ka. Way kaso. Kuan, nalawgan na ko mga iro. Lain na po akong lawgan doon. Sige na. Bye na. Ano naman ka? Ikaw ba? Animal ka ba? Bayan ka? Ikaw mo pagkano, ha? Ikaw mo pagkano? Bawang ka ka, Ronald. Gamay mo ba? Langlag ba? Yung langlag ka. Ikaw ba? Nga murag, gipanggutom man ng tanan. Gilawgan mo ni Ronald, awa. Amaw ni ba na, ha? Ingon siya, yung gilawgan kini ang mga ero. Gipanggutom, malig maayo. Ang gipanglawgan na ni Dinya, Ako'y naglawag nila, Dulor. Unsa imong gipakaon nila? Jumbo hotdog. Unsa? Uy! Unya, nikaon sila jumbo hotdog. Nikaon. Lami. Unsa? Kasi, gilamian sila sa hotdog. Giganahan. Jumbo god. Ang mga babayanay. May hindi ba kabantay Dulor sa
akong chikinini sa liog. Time para good, Ronald. Ngano, Dolor? Chikinini nang naasi mong liog. Kinsang iroa ang nagbutang ni mong chikinini, ha? Si Bulldog. Si Barney. Si Dinyo. Daan pa yun ko! Samtang wa ko, nakigduwa po kag kayo. Animal ba ninyong duha, oy? uy. Pamulit na lang mga sinina ni mo din niya. Layas, dali! Ang kabayana ka? Klaro na kayo imong pagkabitin, oy, din niya. Mas maayo pag magbuhi kung mga mananap kay mabaligya ko pa. Pero ikaw, gibuhi ti ka, gipakaon pati ka, o gipapuyo pati ka dinis amuaw niya, bitin di ay ka? Gilawgan kag hotdog sa akong bana, kaon sa kang bitina kang dako! Na, uy, isa man sa di mo kaon sa hotdog nga, jumbo man. Layas! Layas na din niyo! uy. Mauna diha, dali kay kang naluoy atong bayhana, pero unsay iya gibuhat ni mo, bitin siya. Sos, ako'y giunog tintal tong bayhana. Mao ba? Mao ba tiyo? Uy! Pero wa kumada, buang siya. Abi kay, nakakita ron siya, nag-ihap kasalyan sa akong duha ka baka. Gitintal lang ko. Wadyo ka ba dadong? Aw, nadana unta. Pero, dihang gitunulan lang ko 50 pesos. Aw, nilakaw. Nilakaw dito. Nasuko. Oy, porbidan. Oy, nambana mo ay. Dolor, pasaylo ako. Husto na, Ronald. Nakasa ka na. Dili na kumuhatag pag-chance ni mo. Ay, pagsulti mong duha. Dolor. Husto na lagi, Ronald. Dili ka makasabot. Dili og dili na ko nimo. Day, Wala lami pa ko magtipon tagbalik. mulami pa ako timplahan. Hilaw! Ako timplahan. Panday kang kanon ng imong hotdog, ha? Nga nawa makamusulti na ko. Gusto man kang kanon ng hotdog nimo. Dakop ko respeto ni mo, Dolor. Wa ko katubuhatan ni mo. Pero, kung nawaton ka na balik, day, pure, pagkanoon tikas kong hotdog, day. Why? Unsay why? Nay lami. Dolor. uy. Bisag nagpakiluoy na kung maayo si Ronald nga pasayloon ako siya. Wag yung ko magpadasay ang pakiluoy. Kay kung maluoy ko, usab na sad siya. Saan pang buang? Nga dili na kuno siya muusab. Dili niya. Naguba ang akong pagsalig sa akong bana. uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Landring. Ginaingon nga ang tao minyo nga gusto pang mutilaw sa lain, mangitag gyud paagi para matuman ang iyang gustong buhaton ang iyang mga binuang. Magamping na gyud nga dili gyud masakpan. Apan wa gyud ay binuang nga bulungtad ug magdugay. At tanang binuang bagay katapusan. Mao kini natabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Basta ingon yung orasa nga tipo mauli na. Ay, ani ko ni makatag JP. Gutom man na ba eh? Basta gikan sa trabaho, gutom na kayo. Ang mga jeeps ang mga gip, pulos man puno. Nanay ka pa sa hirudaan. Sura isakay na eh. Sura pagsakay, ani. Hoy, Landry! Kisama na. Uy, yun. Uy, si Ma'am Bibian nang nagsangpit ako na sunahan. Oh, hindi siya paingon din eh. Ma'am. Nagatag ka og jeep na kasakyan? Oo, ma'am. Ay, timing nga, nakitanta ka. Ikan ko sa opisina og may kihapit lang ko kadiyot sa mall. Mapauli na masab ko. Sakay na lang hinuon na ko. Mo ba? O sige, ma'am. Sakay lang ko ni mo, Bi. Timing ginto, dida. Pagkapauli kong sayo, ini. Gutom na ko, ma'am. Gutom na kayo. Sige, tana. Tuwa dito na ako gi-parking ang akong kotse. Tana lang, Dream. Neto ining usa ka restaurant, Dream. Ma'am. Manaog na ta, mga onta. Uy, ma'am. Ikaw li kaon, ma'am. Uy, adol ko sa amo mo kaon, ma'am. Magdungan tagkaon, good. Miingon ba ya ka ha, nga gigutom ka? Mong mga unta. Di, adol ko manihapos amo, ma'am. Kuan kining, wa ako'y budget para diha sa restaurant, ma'am. Uy, pamliter kita ni akong kwarta, dre. Pinalsag tayo sweldo na ko. Isip bagger lang sa supermarket. Pagkadaghan ba ni magtabi oy Landring? Kana kay ako'y nang hagad nimong mga unta, dapat lang nga ako gyud ang mobaya, di ba? Busa ta na, mga unata. Sige na.
Human naman tagkaon. Story sa tagadiyag. Ma'am, salamat, mama. Salamat sa paglibre mo na kog pagkaon, mama. Busugan ako, mamoy. Okay na, oy. Kuan kining. Naibaw naman ka no nga. Kuan, bago lang kong nabiyuda. Oo, ma'am. Unsa di sakit sa imong ba na, ma'am? Kato si sir. Nga, namatay mo sa'yo. High blood lagi ring, uy. Kausa ra kay atake. Nagarbihan, namatay. Kaluoy sa taon, sir, no? Sa'yo mang namatay? Dili si sir ni mo ang luoy landring. Kundili, ako. Ah? Luoy ko. Tungod kay namatay siya nga wa pa ko niya mahatagig anak. Butang nga. Moigi pangandoy ko sa akong kinabuhi. Nga makakita unta ko sa akong liwat dring. Kuan, mama. Magminyo ka kusab. Aron mag-anak ka. Daghan bayag nangulitaw na ako. Mga sama na ako nga doon ay kaya. Kwartahan. Pero ang laki, uy. Saon man na, uy. Waman ko'y gusto nilang tanan. Doon na unta ko'y nagustuhan. Pobre siya. Ganahan unta ko niya, apan. Minyo lang. Ako ano, makabita. Kabita. Kini akong tambag. Tinarong gini. Kabita. Uy. Musugot nila siya mong kabiton kay portahan ko ka. Niya siya pobre. Ako lahi ko mong tambag. Kasing-kasing gini. Kabita. Mauba? Musugot ka na mong lalaki ngayon mo na mong kabit. Kinsa man ang mong lalaki, ma'am. Taga-ato ara ba na? Oo, taga-ato ra. Ang akong bahay, daplin man nas kalasada, no? Oo. To sa sudlon ang ila. Di ay. Sudlon nun. Dapat sa imong gipuy-an. Kung mauna kaila di ko na lalaki, ha? Sirtiha na, ma'am, sa? Kaya yaba. Yung mo nang gustuhan, yabag na siya di mo sugot. Yabag na, buang na. Kisam na siya, mama. Kisam na. Yabag na di mo sugot. Kuanggol na. Yabag, no? Yabag. Kwartahan ko ka. Ngay kanindot ni mo. Buang na. O di na mo sugot. Kisa man. Ikaw? Ikaw ang lalaki na ako nagustuhan lang rin. Ako. Yabag, no? Ako yung mo nagustuhan, Ma'am Vivian. Yabag pa ni? Yabag pa ni, Ma'am Vivian. Dako, agad o buhit. Basta yabag, uy. Hindi na pagid ako, ani. Tubo man eh, kada gamit mo. Tubo man. Mutagin ni Ma'am. Gamiton ta na, sige. Sige, pagtagpa. Exercise ko ang inyong unik sa mo. Pag-exercise, di ha? Kahumot. Tabawa ko ng drink. Humot ko, no? Tagpahon ka. Aron pa ka magkaturjak o dato, Ma'am. Landry. Sagat mo. Ka, pero... 200. Paghubot ni mo. Super kadako. Landry. Ma'am. Yan. Close your eyes, make a wish, and blow out. Salamat, Mama. Ima kong gipatilaw ni mo. Kanya, gilibre pag ko na magpanihapon na. Karon nga may nahitabo na nato, Tring. Uyab na to, ha? Uyab na baya gito. Ha? Sa ato pa? Kabit na ka, Ma'am Vivian? Yes. Kabit ako ni mo. Dili ka magmahay. Hatagan ta ka permi o kwarta. Ug ang imong asawa, mangita ko pa di nga masuod ko siya. Aron dili siya magduda nga may relasyon tang duha. Ya, sige, Ma'am. Manggawas na ta din eh. Lawom ng gabi eh. Nagpaabot na ako akong asawa rin. Nabaot na rin paabot na ako. Ulit na ta, Ma'am na. Sirado na kipultahan sa mong bayad, ah. Natuog na tayro akong asawa. Anong karon pa maka na uli dong, Landring? Ha? Teresia! Nagmata pa day ka day? Mao ba? Nagkita sa day mo ni Ma'am Vivian gapon sa buntag?
O gitanyagan ka nang himuon ka ng personal driver? Oo, day. Mautob kagabi eh. Na-timingan man nga birthday sa among supervisor. Mauto nagabian ko uli. Kaya nangibitar man. Na ako nasang giingnan nga muna rin kong trabaho. Kaya mailay na kong sundan nga trabaho sa ilang mambibyan. Mao ba? So, birthday di ay sa inyong supervisor. Pero, nganong doon na may chikinini ang imong liog doon, ha? Ha? Ako na eh. Na-chikin ni? Way ud. Gitilasan ni day. Tilasan ni day. Uy. Mo ba bay? Nahibili ng imong cellphone sa inyo, dihang ni duty ka sa ilang mamibyan? Oo bay. Kung nato ko nabasahan ni Lucia ang tanang text na mo ni ma'am pagkagabi eh. Aw kan na kinahibili ng imong cellphone, sigurado na. Nga nahibaw ang imong asawa nga may relasyon mo ni Ma'am Vivian. Sasayo pa ni mo ba yun? Imo unta itong gi-erase dayon ang imong text para way wilyaso ba? Wan abay. Sigurado na ko nga nasayo na imong asawa sa imong pagbudhi niya. Nasayo na siya bay. Bay, mahal na ba na ko sa Lucia? O di ko gusto magkabuwag mi? Mahal ka na ko akong asawa, bay busyong. Kana kay wa kasudya is imong asawa, wa tingali na mabasahi mo cellphone do. Mao nga sa sunod pag amping gyud nga di ka masakpan na unsa ka man. Nagplano lagi ko tayo nga. Munda ko sa kong pagka-driver ni ma'am. Ug buwagan na ko siya. Uy, mintas wa pa masakpis kong asawa. Uy, ayo, uy. Buwagan na taon ka. Anugo na ng bibya. Uy. Ato guda, ha? Tatay, uy. Unsa ka ba taon, uy? Magbinugo man inubuwagan manoon. Amahan gi kamay gi kamutambag tayo da. Di na ko buwagan si Ma'am Bibian tay. Di ay sige ko tag simba gud. Naunsa ka. Ayaw buwagi do, ayaw. Mo ba? O pag-amping lang yun do, nga di ka masakpan. Ayaw buwagi, pag-ampo do, nga di ka kuanan. Pag-ampo nga di ka masakpan. Dato ko na, ha? Gamita imong utok, parehang gilidil margod. Huwag masakpi. Masakpi do. Mo ba? Huwag masakpi na eh. Bisag iunsan lang tabi, huwag yun. May kibrag niya eh. Ano? Nasunahan na eh. Naitao niya. Oo da. Tay, ako biliban ako mo. Agis gili. Swerte kaya ko nagkamahan ko pala ni mo, tay. Sige. Di na ko buwagan si Ma'am Bibian. Salamat tambag ni mo, tay. Biliban ako. Okay. Patik. Dawatan ni tayo, 3,000. Ano? Imon na tayo, ha? Butan na. Ayaw buwagi do, ha? Sige, lakaw na. Basta mao na to. Ayaw, yun lang pasakop sa imong asawa do, nga may kabit ka. Butan sa ng asawa ni mo. Sige, lakaw. Antuan na tong kabit mo, antuan dong. Unsa ma'am? Nahibaw na Lucia nga may relasyon ta? O dong, nakabasa ko no siya sa imong cellphone sa itong pagtaksanay. O may nakasulti po niya nga tao nga may relasyon git ko na ta. Mauto nga, ako na lang siyang gisultihan. Miingon siya nga, mahal ko no kaniya. O dili ko no siya makahimo og sudya nimo. O iyan na lang ko no kang hatagan sa imong kagawasan nga mangita og lain. Usa dong, agita maglipay. Kay okay na ang imong asawa sa tong relasyon. Dili, ma'am. Di ko usap ko magkabuwag bes ko asawa. Mahal ako sa siya. Mahal ko ang kong asawa. Pag uli ko sa bahay, wa na ang tanang bistis kong asawa. Milaya siya, o akong gibiyaan. Apan, giadto ko siya sa ila, o ko apong pagbalik akong asawa. Kay mas mahal ko akong asawa kaysa akong kabit. Ong, buwagan ko na lang ang kwartahan kong kabit. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dino. Ginaingon, ayaw pagahok mi ang kasing-kasing sa katao nga naigugma. Kay dili ka mo ang nagdaan ini. Mao kini natabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, pagkalaay sa akong kinabuhi. Lagsik pa man unta ko, pero gilaay man ko. Muraghaw ang akong kinabuhi. Doon na ikuwang. Gisenti kuwang! Ako? Suriyahe! Si Dino, hubog na sad. Kasayo bagong nahubog, oy.
Kinsa! Lo, ubog naman sa kalo. Uli sa ato. Bihi bang pangitan ni mo? May kayo nakauli na ka? Pasagdi ko ninyong mamatay. Wala may niya akong pagpagkabuhi din sa libutan. Ikaw! Lo. Ikaw pinagkaingon ng walang lamig ako kinabuhi. Kanaog! Kay pakita ko sa tanang mga silingan kung giunsa ko ni mo pabayana ka. Kanaog! Ako'y mao'y gitudlo ni Dino. Oh, unsa na sa problema ni Dino nga hubog naman sa na siya? Ay, sinangklayo na sa nang mapagan na niyang kahubog kap di koy. Oh, hangtod karon nahigugma paghapon si Dino kang Cleo. Uyab rin na sila kaniadto sa mga batanon pa sila kap. Wa sila magkahuyab. Si Dino ray nahigugma kang Cleo. Pero si Cleo, wa mahigugma kang Dino. Ni, unsa di ay ka? Uy. Ako'y imong gipasabot kay imong pakanaugon, Dino. Ikaw, Cleopatra. Uy, ngano ka, uy? Kung maghubog-hubog ka, ayaw pangamong sa imong silingan. Ini pangamong ako, Cleo. May inanaog ka, mahusay ng tanan. Hindi. Sayon na ni. Lo. Sayon na niya. Taon sa mga kay. Sumaya ngayon yung sayon na ning Cleo, ha? Kining inahagad ako mo'y nagkaguba sa akong kasing-kasing. Parbeda, batian nung kang Lola Elsie, anak. Ubos sa pato ni mo. May bawas Elsie. Kadili siya original na kong gigugba. Undili kining inahak, ning hinampak, kinampak. Kakaraan, nabaya sa nahitabo, Dino. Kalimti na ang tanan, uy. Dili ko yun mahikalimtan. Dili ko mahikalimot sa babae nga mo'y ikaw, hinampaka kang nako. Kanahan na ka. Imong gikumot-kumot og maayong akong kasing-kasing. Wa ko na mo sugta nga nanguyab ko nimo kay namili kang dato. Daga nga! Jefferson, Dong, dadaanan ng imong lolo sa ilahan. Inampak! Basig maabsan na siya, Lola Elsie, di mo. Musamot na yun ang dili na kutagdo ni Elsie. Bahis! Sige na, Dong. Dadaanan ng imong kanahang dako nga lolo Dino, Jefferson. Naunsa rampod ka gahapon pa Dino. Sudya unlimited na pagkang Cleo. Wow ko da. Wow kong Cleo da. Wala ko bahibawas kung ibuhat gahapon. Ilubong na kalimot ang hitabo tali ninyong duha ni Cleopatra Dino. May asawa magud ka nga dako pagbuhi. Okay ras Cleo kay dugay naman tong nabiyuda. Kung wa pa unta ka nagdali-dali og pakasal kang Elsie kaniadto. Hayan, kamo yung duha ni Cleo ang magkadayon bay. Pobre ko Behildo. Nangitag dato ng kanahang dako. Hinampak ko. Basol bitaw ko anong nagdali-dali kong pagkasal ni Elsie. Usay kay ko buhaton Behildo no. Armata gagagawasan kong marako nga kang Cleo. Patyon ko ba ka ng asawa ko? Sa imo patyon ako, Uy! no? Elsie! Asawa ko! Patyon ko nimo. Aron may kagawasan ng imong gugma kang Cleo? Ha? Hilasan nimo sa? Ikaw ra ba hinamugos na kumusugot kung magpakasal nimo, ha? Wa ba ako magagad nimong Bernardo dinuwa ka? Kung nahigugma ka pa kang Cleo, hangtod karon. Uy, di ko mobabag ani imong gugma nga to niya. Uy, ay sigkon ko aniya. Hila! Halalakaw. Adto as Cleo's ila. Panguyab eh! May tinunuan dito. May kay di ka hubog ron. Iso ka lang manudya kang Cleo kung mahubog ka na. Sukad ta. Hilom na ay! Lakaw na ako sa may mga ipaabot. Ato karon dayon sa Cleo's ilaha, di no? Uy. Giaway na sa kang Lola Elsie sa. Sa mo yun na imong gugma kang Cleo, lo. Grabe man kay ka manudya kung mahubog ka. Bebe, istoryahe ko no kung unsa na inyong kaaging Cleo sa batanon pa mo. Sugtan ako Cleo. Maluoy ka nga ko. Kapila naman ti ka balibari nga dili lagi ko nimo. Wa ko'y gusto nimo Dino. Dili
Di ba ka makasabot? Kay pobre ko, mao ba? Sigbalik ka ng pobre, uy. Nangitab kag dato ko. Kaya maghatag ni mo sa tanan mong gusto. Alahas, nindot kasi nina, laming pagkaon. Dakong bay, kung sa panadya. Sa dirang pobre ko. Sugta lang ko, Cleo. Isa na ko ni mo. Manikamot ka rin mahatagan kas karuhes kinabuhi. Isaan ko na ni mo. Sugta lang ko, maluoy ka. Maluoy ka, Cleo. Oh, kanindot sa sakyanan. Oh. Dali na, Cleo. Sakay na sa akong auto. Asa man ta, Manuel? Nalimot ka nga. Dadun ti ka karon sa mua. Eh, palaila ko ikaw sa akong mami ug daddy nga. Akong pakaslan. Ana? Go, Cleo. Go! Wa ka lang masayod sa tinuod nga hinungdan dino. Nganong si Manuel ang akong gipakaslan. Napugos na lang ko. Kay... Hain man imong mami ug daddy. Wa man lagi sila din ni Manuel. Kayo bitaw. Gidati ka din sa amo. Aron akong maangkong, Cleo. Uy, iko Manuel! Akong lugusa! Ako ka. Dili ang kadato ni Manuel ang akong giapas. Nahigugma ko nimo dino. Pero mauwaw na ko. Kay nakuha na ni Manuel ang akong pagkababay. Kadiyot lang, naana. Gidako din sa inyo si Dino. Kaya nagsige siya yaw-yaw sa imungan. Oh, Elsie. Ikapoy na kong sabot sa kumbana, Cleo. Ikapoy na kong pamati ni Dino nga moingon ka na ako nga ikaw paghihapon ang yang gihigugma. Ug dili ako. Busa ihatag ko siya ni mo. Kana kong mudawat kang gihapon niya. Bisag tiguang na ning inatay. I love you so much. Kabati ka? Pasalamat ning inatayan eh. Naku, hilo eh. La atiman na ni ha? Atiman na ang lalaki nga nahigugma ni mo. Leo, ikaw ni sa. Kung ikaw ni akong gikatubang karon, laba po sniffing dog. Magatimaw ko si mong baho. Love kitty, Leo. Likayat ka, Leo. Leo. Dino love, bayati ka. Pero, naa si Elsie. Uhi pa ang imong asawa, Dino. Chundra. Sabadya, uy, papriso ka. Dili, bigyan kumuduaw ni mo sa prisuhan, pakapatay ka. Di na ko ha, pamati. Dakong sayop, kung ipadayo na to kini Dino, kaminyo ka na ni Elsie. Dagang mo tulisok na to, kuhaton ta kini. Busa balik sa inyo. Balik kang Elsie. Ihatag kang Elsie ang imong gugma, nga para unta ka na ako. Ihatag ka na sa imong asawa, Dino. Mga mamugos biyo ko ni mo, hindi mo gigan ako. Ilamat, balik ko sa aki. At doon ako si Elsie. Sakto ka, siya lihatagan na akong gugma nga around ta ni mo. At doon ako. Lamat. Salamat usab sa imong pagsabot, Dino. Salamat. Ang daghamang tao sa mua. Ano na yung daghamang tao? Lo! Oo. Person! May kinibalik ka, lo. Person na po. Anong nag-ilak ka? Si Lula Ilsilo. Ang ano mas Lula Ilsini mo, ha? Naghikog, lo. Mayo noon. Mayo mo na. Ausa! Naghikog! Patay na ba? Mas Lula Ilsilo. Putol mang pising ang gihigot siyang lea. Mamatay si Elsie din naghiko siya. Kaya putol man pisig, hikot niya siyang liog. Atod karon, kambiling ka po sa Elsie. Dayayo. Yung sila kay wife forever. Naam lagi. Ug mao to mga listeners no, atong palamay drama compilation part 56. Ug usbo na ko mga listeners no. Hangyo lang nako mga listeners katong mugbo nga ads, dili lang hinaut lang nga dili na ninyo i-skip mga listeners no. May na lang tabang sa tuwa nga makabayad ta sa atong binulan nga wifi mga listeners no. Makatigom na to biski centavos ng mga listeners no, dako na kay ng tabang sa tuwa nga dili pag-skip news ads. O atang-atangi mga listeners atong part 57 no, kinahinay na po tag-edit mga listeners no, atong paspasan para hindi na dyan mo mabitin mga listeners no. O usbo na ko pag pasalamatan si Music Lover Mix
salamat kay sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Romy Boy, daghan kayong salamat. Ug labi na kang Oscar Baydog, salamat sa imong bro sa imong pirmi pagsunod sa atong drama o pagsuporta. Daghan kayong salamat.